Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo nasab kamong pagadapiton sa pagmati sa taknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nagpagpalawna ng kamustag sa inyo ka mga lingkuranan, o banosab sa tagtag sa ka mga reducit aron sa ingon yana. Mao ni magamit niya karon sa pagtuna tos mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagbasahon dili aron sa pako ng Biblia. O kami mga panginaot ng panalangin ni Master kanunay yung tayo paabot is tagtag sa inyo ka magkagalingon hatagan kamunya sa kapiskay kabaskog sa inyong panglawas. Labaw tanan sa pagamadasigon sa tagtag sa ka mga pangunahuna aron sa iyo ni ana hapsay ang inyong pagtimang-timbang ini mga kamaturan nga among ikapagpadangat diha kadidyo sa pagpamati din sa Power Radio o sa paglantaw sa Facebook o sa YouTube. Usbo na mo mga nagsunod kanunay ng programa mayong gabi kanatong tanan. O kini nga programa mabati nato din sa Power Radio magsugod kita alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa gabihon o sa Waikora Region FM Balingasag mabati usab magsugod alas 9 alas 8 hangtod alas 9 sa kabunta sa kagabihon o sa Radyo Ultra mabati usab magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o sa Teleradyo RPN magsugod usab alas 12 hangtod sa alauna sa kahaponon. O dinhi sa Mindanao o sa Visayas area adunay 26 ka mga radio station din ana ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nginiiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalan mga kaigsunan? Kini si Brother Jiggy Macarayon kay uban sa pagdon sa kamturan aron among yatuya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihata ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan o kaigsunan? Kini sab si Brother Romy Rama Camus katambayayong sab karon kaninyo sa paghatod sa katuran aron padangan ngadto sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga magigsunan? Inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga musa nga makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga paghibalo nato sa tanang mga PBCM. Hapit na ang atong komperensya. Ang pagsaulog sa adlaw natawhan sa magtutudlo Divine Master Tomas din Senior sa pitsa 28-29 sa Disyembre. O mausab na ang pag-abot sa mga nagkalain-lain pun nga mga kaigsunan gikan sa nagkalain-laing branch mga daan man ka nga PBCM o mga bag-ong membro mga mutambong ni anang mga panahona ubay-ubay usab ang mga PBCM nga naggikan sa nagkalain-laing mga dapit uban sa mga membro usab nga mutambong ni anang pagsaulog sa adlaw natawhan sa magtutudlo Divine Master Tomas din Senior sa pitsa 29 sa bulan sa Disyembre. O kanunay nato na nga gipahinumdom sa atong programa bisan asa man nga mga radio station pagpahinumdom sa mga kaigsuonan para nga magkahiusa sa pagtambong o pagsaulog sa adlaw natawhan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. O nining higayon na karon ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa unsa ka importante ang tao masayod ta labi na sa dagan sa panahon o sa panahon usab din ang pagpangalagad nato nahitakdo nga nasibo sa Biblia nga kanang panahon na maugyod ang pagpangalagad nato diin sa atong pagpangalagad na ata na hisakop o nasagol sa mga tao diin gi lantaw sa Dios o ingon man iyang giila nga mga katawhan og magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan og magkinaunsa man ang dagan nga masagumak sa tao mga katalagman man naa ka sa mga katawhan nga nasagol sa Dios nga iyang luwason inana nga sistema tungod kay ang matag panahon na bahin man sa tulo mao na nga nining panahon na karon dili malikayan nga ang paggamit sa balaang kasulatan nagkadaiya o nagkadaiya na ang pag-interpretar ug ingon man sa pagsabot diha sa nakasulat sa Biblia. Pero sa side sa PBCM tungod kay ang pagtulon ang PBCM usa ka relihiyon nga gilaan nga gitukod ni Master tuig 1967 na rehistro tuig 1971. Ang pagtulon ang PBCM na rehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45
013. Now, kita nato sa bylaws. So inana nga sistema nasa screen ato nakita. So inana nga sistema nga ang plastada nato nga ang pagtulon ang PBC nagdoktrina kay naaman sa balaod sa mga balaod sa misyon ni pagkanaog ni Master sa pahina 14 nga naa di numero 9 nga balaod nga naa diha nga isandig ang pagtuo sa PBCM diha sa nakasulat sa Biblia. Mao na nga diri sa balaang kasulatan dunay tulo nga gilatid sa balaang kasulatan diin mga katawhan sa Dios ug kanang mga katawhan sa matag hugna sa panahon dunay pagluwas sa Dios kanila. Sa unang kapanahonan sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo, ang katawhan sa unang panahon mao gyud ang Israel. Ug ang Israel Dios mismo mao'y nagtukod ana nga mong atong Ginoong Jehova. Unsay prueba ni ana masahon ta sa Biblia, Brad Israel? Na ang priba na Brad Makarayo atong basahon diri sa nakasulat sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 gingon. Ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahimutan kanila aron sila makapuyo silang kaugalingong dapit ug dili na mabalhin ni magsakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. 24 gingon. Ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Yuba mahimong ilang Dios. Busa, sa unang kapanahonan ang katawhan sa Dios gitawag to siya og Israel. Gitukod sa atong Ginoong Jehova para nga mahimo ang iyang katawhan. Og niadtong panahona ang opisyal nga ngalan sa Dios kung mangita tag mga katawhan sa Dios o nakaturag yung Israel unsay prueba ni ana Brad Romy. Atong prubahan, Brad Makarayo, pagbasa kining nakasulat sa unang hari, kapitulo 18, versikulo 31. Ug si Elias mikuha og napulo og duha ka bato. Sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa sa nakasulat sa Biblia ang katawhan sa Dios sa unang panahon Israel. Nganong giingon namo ana pagsusi mga kahigalaan nga nagsunod kanunay sa among programa. Tungod kay gusto lang namo nga ipadayag nga ang atong mga pagpangalagad, ang atong pagpadingkamot, diin kita nangalagad sa Dios dili makawang. Unang-una nga naata sa timing ba sa panahon. Naon po nato ang pagpangalagad asa tang panahon na diin diha nahitakdo din ang katawhan nga gitukod sa Dios. Mao ang Israel. Sa unang panahon kung nakasapon pa ta og sa panahon sa atong Ginoong Jehova wala pang atong Ginoong Kristo, so dito ta sa atong Ginoong Jehova. Dito ta sa Israel. Din gitukod niya. Opisyal nga ngalan katawhan sa Dios Israel na. Kung mangita ta og mga katawhan nga giila sa Dios diri sa ibabaw sa naong sayuta kato lamang Israel. Nasa Amos kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2. Ang Israel lang nga katawhan mao giila sa Dios. Ug kung mangita tag mga katawhan nga may Dios kanila didto lamang sa Israel. Mabasa na sa nakasulat sa ikaduhang hari kapitulo 5 bersikulo 15. Sila lamang ang Israel giila sa Dios, sila lamang ang mga katawhan nga may matuod nga Dios sa unang kapanahonan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug kung magkinaunsa man ang dagan sa panahon, sa kalisdanan man, sa katalagman man, ang katawhan sa Dios dili niya matalikdan nga kana iyang mapasagdan kung maghisgot na og kaluwasan. Ngano man, gumikan kayang Israel, mao ang katawhan sa Dios nga gitukod og giila ni adtong panahon din wala pang atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Makatalagman ka man og makalisdanan, sa kalisod man ang Dios dili makatalikod kanila. Nga ilang gialagaran ug maoy nagtukod kanila ug maoy nagila kanila nga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Busa importante nga nahisakop ka ni adtong panahon pa sa Israel. Ni adtong panahon na kuna ata didto ta uban kanila ang ato diha wala ta sa giingon nga naataw-ataw atong pagpangalagad kung dili naata sa panahon nga timing yugayo nga diha ta mangalagad. Sa panahon sa ilang kalisdanan sa Israel, ang Dios nga mong atong Ginoong Jehova maoy nagtubos og nagluwas kanila. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makarayo ato nabason sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 7 paingon sa 9. Ug miingon si Jehova, nakita ko pag-ayo ang kaguol sa akong katawuhan nga atoa sa Ehipto ug hinungdan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang
tinugyanan sa buhat kay naila ko ang ilang kalisdanan. Og nanaog ako sa pagluwas kanila sa kamot sa mga Ehiptohanon ug sa pagkuha kanila gikan ni adtong yutaa ngadto sa Hibihanon ug sa Hibusihanon. Ug karon tan-awa ang pagtuaw sa mga anak sa Israel nagaabot sa akong atubangan. Labot pa nakita ko ang paglupig nga ginalupig kanila sa mga Ehiptohanon. Busa sa nakasulat sa Biblia sa diyang giulipon ang mga katawang Israel dito sa Ehipto. Ang pagtuaw sa mga katawhan ni dangat kang Hioba og nanaog siya aron sa pagluwas sa iyang katawhan. Ingon ana nga sistema. Busa dili makatalikod ang Dios diin ang iyang katawhan nga iyang gitukod og iyang giila. Panahon sa kalisdanan sa ilang panginahanglan ang Dios mutabang kanila. Gumikan kay sila mga katawhan sa Dios tinukod sa Dios. Ang Dios nga nagtukod nila ug nag-ila kanila ug gialagaran nila sa tanang panahon luwason sila sa Dios. Ingon ana nga nakasulat og tamis palandungon diin ang atong pagpangalagad nahitakdo ta sa panahon diin diha nahisulat sa Biblia og kana mao gyud ang tukma nga panahon diin kita mangalagad. Busa kay wala man ta sa panahon sa Israel ug wala man ta sa panahon sa atong Ginoong Kristo, Biblia ang atong masusi og Biblia ang atong giya aron maka ilata o makatultul ta asa ang matuod nga timing yun nining atong panahon labi na sa panahon nga palaabuton nga magkuyaw. Ingon ana nga sistema ang among plastada sa doktrina sa PBC. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nabasa ta na nga ang mga katawhan sa Dios unang panahon Israel og si Hioba nagluwas kanila sa pagkaulipon dito sa Ehiptohanon, sa Ehipto, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa pag-abot pod sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong Ginoong Hesukristo, ang iyang katawhan mismo iyang gitubos. Ha? Unsay prueba ni ana kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Jisrael, ingon nga ang atong Ginoong Hesukristo mo'y lukat alang sa iyang mga katawhan sa dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni ana, Brad Jisrael, atong basahon ang nakasulat. Palihog pagbasa sa Mateo kapitulo 28 kapitulo 20 versikulo 28 King James Version. Palihog pagbasa. Ni atong basahon Brad Makarayo sumala sa gisitar mga sitas ingon ini nga atong mabasa. Maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron siya magalagad kundi sa pag-alagad ug paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga ang ato day Ginoong Hesukristo day kay giingon man ang anak sa tawo mianhi sa kalibutan dili siya aron pag-alagaron kundi siya sa pag-alagad sa paghalad ingon nga lukat alang sa daghan sa gibasa ni Brad Jisrael nga nakasulat sa Biblia. Kay matud pag ingon maingon nga ang anak sa tao ug wala may lain nga ang anak sa tao nga mianhi aron sa paglukat alang sa daghan. Mao na nga ang anak sa tao kung atong basahon ang nakasulat sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 67 hangtod sa bersikulo 70 ang anak sa tao mao man na ang atong Ginoong Hesukristo. Busa ang atong Ginoong Hesukristo di ay mianhi dili aron sa aron pag-alagaron kun dili sa pag-alagad o paghalad sa kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Busa nagpakamatay ang atong Ginoong Hesukristo ingon nga lukat alang sa daghan. Susiyon ta sa ubang translisyon, giunsa na pagsulti Brad Rome sama sa ang pulong sa Dios. Giunsa na pagsulti ng gitugyan ni Kristo halad iyang kaugalingon ingon nga lukat. Kanang lukat giunsa na pagsulti diya sa ang pulong sa Dios nga translisyon nga Biblia. Sa maulang gyapon basahon Brad Makarayo sa Mateo 20 kapitulo 20 sige, basa. 28 nagaingon. Bisan pagani ako nga anak sa tao wala mianhi dinhi sa kalibutan aron alagaran kundili aron mualagad og muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghan nga mga tao. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang atong Ginoong Hesukristo dahil ni gihatag niya ang iyang kaugalingon ingon nga lukat, gihatag niya aron sa pagtubos alang sa daghan sa atong nabasa nga
nakasulat sa balaang kasulatan. Kung sa ubang translisyon giunsa na pagsulti Brad Jiggy kanang Mateo 20 bersikulo 28. Kung ato po nang basahon ang sa Catholic Bible, Brad Makarayog, diri sa ato lang basahon ang Catholic Bible diri sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28, wani siya sama sa anak sa tawo nga wala moani aron alagaran kundili sa pag-alagad og paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas. Yang sa daghang mga tao. Kinsa sila? Unang-una, mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo og ang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Niyang prueba na Brad Makaraya itong basahon diri sa nakasulat sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ug 2 giingon sa nakasulat sa Biblia. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga. Aron kamo dili managpakasala. Apan kung may makasala man, gayod kita adunay manlalaban nga mutabang sa amahan, Mga tubang. mga tubang sa amahan, si Jesucristo ang matarong. Ug siya mao ang halad basig uli alang sa atong mga sala, ug dili lamang sa ato orang mga sala, kundili sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Mo man ang giingon nga mihalad si Kristo iyang kaugalingon ingon lukat og pagtubos og pagluwas sa unang-una sa iyang mga tinun-an ug sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw na ang atong Ginoong Hiuba dunay gihimo nga pagluwas sa iyang katawhan mismo, mao ang Israel. Sa unang kapanahonan di naulipon sila. Panahon pod sa atong Ginoong Kristo, mihalad ang atong Ginoong Kristo sa iyang kaugalingon, ingon nga lukat ug pagtubos ug pagluwas sa iyang mga tinun-an ug sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Karon ni anang mga bahina, ang stand sa PBCM naa sa dapit sa Espiritu Santo. Ang pangutana, wala man ta sa panahon sa atong Ginoong Hiuba. Wala po ta sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. So ni aman ta niining kapanahonan karon. So Biblia ra gyud mao ning giingon ni Master nga ang pagtuo sa PBCM gisandig sa balaang kasulatan. Now, ang stand sa PBCM naa sa pagpamatod sa dapit sa Espiritu Santo. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, bisan pa sa unang panahon pa sa Israel. Si David nagpahayag na bahin sa Espiritu Santo sa nakasulat sa Salmo 51 bersikulo 10. Nga itong mabasa nga nakasulat sa Biblia hangtod sa bersikulo 11. Buhatan mo ako ug sa kaulay nga kasing-kasing o Dios ug baguha ang usa ka espiritu nga matulid sulod nako. Ug ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Sa nakasulat sa Biblia, panahon pa sa Israel gisgutan na ang Espiritu Santo. Panahon pod sa atong Ginoong Kristo, bisan pa sa panahon ni Juan nga Bautista. Si Juan nga Bautista naghisgot na bahin sa Espiritu Santo ug sa paghisgot niya, dunay paghisgot niya nga dunay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Unsay prueba ni ana Brad Rome kung atong susihon ang Biblia? Ato lang basahon Brad Makarayo kini suwat sa Lucas sa iyang kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan, kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo, mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Dunay bautismo nga gisgutan ni Juan nga Bautista. Kanang bautismo bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Kinsay mo buhat mao ang atong Ginoong mao ang musunod kaniya. Kung niingon ko mong atong Ginoong Jesucristo, tungod kay way lain nga musunod ni Juan nga Bautista diya sa mabasa King James Version kaman og Catholic Bible, diya sa King James Version sa 1:29 hangtod bersikulo 32, ang musunod kaniya mao ang kordero sa Dios. Nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Og diya sa Bibliang Katoliko nating karnero nga musunod kaniya. Mao nga si Jesucristo may musunod kaniya, kumikan kay siya mao ang musunod ka Juan Bautista, siya day ang gipasabot ni Juan nga Bautista dito sa Lucas 3:16 nga mao'y mo bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Gumikan kay ang atong Ginoong Kristo siya man ang magbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Giun sa paghisgot sa atong Ginoong Kristo ang bahin sa Espiritu Santo Brajigi. Ato lang basahon ang mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8.
Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga konsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao niya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa sa nakasulat sa Biblia, nagisgot na ang atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo nga madawat sa mga apostoles o mukunsad sa mga apostoles ug pagkunsad madawat nila ang gahom sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsay katuyuan? Ngano nga sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles sa pagsulti na sa atong Ginoong Kristo, ngano nga mudawat sila gahom tungod kay dunay dakong buluhaton o dakong misyon sa ilang kapanahonan. Unsa ilang misyon? Pagwali o pagpaila sa mga milagro sa Dios. Din makabig nila ang tao og dunay naghambin sa balatian ilapod nga tambalan. Unsay prueba ni ana? Basahon ta ang Biblia, Brad Israel. Niya ang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2 giingon unya og ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pang-ayo sa mga masakiton. Sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw o giklaro nga sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang katudi ay purpose ngano nga madawat nila ang gahom tungod kay ang katong Espiritu Santo mukunsad kadila ug madawat nila ang gahom alang sa dakong buluhaton nga pangayo sa mga balatian ug ingon man sa pagwali mao to ang ilang misyon nga sila nga mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo ug sila ang gipahinungdan sa paghalad sa atong Ginoong Kristo sa pagtubos ug ingon man sa pagluwas niadtong kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili lamang kaya matinun-an kundi sala sa mga katawhan sa tibuok kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kaganiha. Ingon ni ana nga sa matag panahon dunay himuon ang Dios nga pagtubos. Sa unang panahon kinsay nagtubos ang atong Ginoong Hiyuba. Kinsay ang gitubos mga katawhan Israel giluwas niya. Panahon po sa atong Ginoong Kristo, siya po'y nitubos, siya ay niluwas. Iyang giluwas, iyang mga tinun-an o ang mga sala sa mga katawhan sa tibuok kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Duha na ang atong napamatud-an nga miluwas, nga nagtubos o nagluwas sa mga katawhan. O sa matag panahon, ang mga katawhan mismo nga naa diha mao ang gipahinungdan sa pagtubos o pagluwas. Gumikan kay wala pa matinun-an sa atong Ginoong Kristo sa unang kapanahonan, ang mga katawhan sa unang alagad sa Israel man, so ang Israel mo'y giluwas. Muna nabasa sa Biblia. Pag abot po sa atong Ginoong Kristo, iyan na po mga tinun-an. Unang-una iyang giluwas. Gitubos atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Na atong gisusi ang bahin sa Espiritu Santo na sab unsay papel ni ini unsa poy kalabtanan labi na nining dagan sa atong panahon karon. Sa pag-abot na tukmang panahon, Brad Rome, katong gisaad sa atong Ginoong Kristo, gisultis atong Ginoong Kristo, ngadto siya matinun-an nga mukunsad ang Espiritu Santo. Madawat nila ang gahom nga mao to nga ipadayag na nila ang milagro sa Dios diha sa ilang mga kamot aron nga ang mga balatianon nga mga tao ilang matabangan depende sa ayuhon sa Dios ni atong kapanahonan nga pinaagi sa kamot sa mga apostoles. Atong tan-awon pag-abot sa tukmang panahon nadawat magyud nila ang Espiritu Santo, Brad Rome, kay kun way mabasa wala pa madawat, pero kun mabasa na to nga kato mikunsad na o nadawat na sa mga tinun-an, so katong pagdawat nila sa gahom natuma na og katong giingon pod ni Juan nga Bautista nga ang ibautismo sa atong Ginoong Kristo mao ang Espiritu Santo kalayon na idayag bagyod. Ang giingon niya nga bautismo sa Espiritu Santo og kanang gitawag og kalayon na idayag bagyo na sa panahon pa sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Nga dayagid ka na, Brad Makarayo, ug ato mabasa karon dinhi sa buhat sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, siyang tanan nagkatigom sa usa ka dapit ug sa kalit. May miabot nga dahonog gikan langit ingon sa huro sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga tinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan
napuno sa Espiritu Santo o misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw nga nadawat na ang Espiritu Santo niadtong pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Napuno ang mga tinun-an sa Espiritu Santo ug diay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ang punto, si Kristo mo'y mobautismo sa Espiritu Santo og kalayo og ang atong Ginoong Kristo nagisgot na bahin sa Espiritu Santo. Ang giingon sa atong Ginoong Kristo, madawat ninyong gahom pagmukunsad ang Espiritu Santo, pagkatuma na nagpakita na ang gisgutan ni Juan nga Bautista nga katong gitawag og kalayo. Mao na tong daw dila nga daw kalayo. Dili literal nga kalayo tungod kay daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Didto na nga ang gisgutan dai ni Juan nga Bautista nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ang pagbautismo sa atong Jesucristo sa Espiritu Santo kalayo ngadto sa iyang mga tinun-an. Mao na tong pagkunsad sa Espiritu Santo og katong kalayo mao tong gahom nga madawat sa mga tinun-an nga gisgutan sa atong Jesucristo diya sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Mao pay gihisgutan ni Juan nga Bautista dito sa Lucas 3:16. Ang kalayo nga gipasabot nagsimbolo og gahom kay bisan pagani sa panahon pa sa Israel. Ang tingog sa atong Ginoong Jehova nagikan dito sa sapinit nga nagsiga og ang katong sapinit nga nagsiga wala maugdaw ang sapinit diya sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4. Ingon ni ana ang nabasa nato sa nakasulat sa Biblia. Busa kinsay nagbautismo ang atong Ginoong Kristo dili na trabaho sa tao. Ingon nga ang tao mo ibabautismo kay ang mubautismo sa Espiritu Santo kalayo mao ang atong Ginoong Kristo. Walay taong makapangahas ana sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung kinsa silang gibautismohan sa Espiritu Santo og kalayo sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mao ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Ngon ana ang nakasulat nga natuman sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Dito na nagsugod ang Dios nagbuhat og dagkong mga milagro pinaagi sa kamot sa mga apostolis. Now kun moingon sila, kung ang PBCM nagpamatod sa Espiritu Santo, asa mang dapita mo lugar nga ang PBCM mahimong tinuod. Ngano man nga ang Espiritu Santo nga nagpamatuod ang PBCM tuig 1971 pagkarehistro sa pagtulon ang PBCM gisugdan ni Master pagtukod tuig 1967 narehistro tuig 1971 sa niadtong bulan sa Agosto 12 dito sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 narehistro sa gobyerno. Sa ingon ana ngano man nga sa adlaw sa Pentecostes nahitabo na ang Espiritu Santo nga mikunsad. Ngano man nga nagpamatod ang PBCM sa Espiritu Santo, kini ang rason. Tungod sa hinungdan, unang-una kana gilatid na sa Biblia. Una, Mateo 5:18, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Unang-una ngano man nga nagpamatod may sa Espiritu Santo bisag nabasa nga ang Espiritu Santo mikunsad na sa adlaw sa Pentecostes. Timaning punto nganong naghisgot si David sa Espiritu Santo. Ayaw pagkuha o Dios ang Espiritu Santo gikan kanako. Salmo 51 bersikulo 10 ug hangtod 11. Ikaduha, pag-abot sa atong Ginoong Kristo na anasad na idayag ang Espiritu Santo. Nining atong panahon karon nganong ang PBCM walay ko kaulaw, walay pagkaikog sa pagbutyag sa kahanginan bisan asa nga radio station nagpamatuod ni sa Espiritu Santo. Tungod kay nasayod kami bisan pagnaan ng buhat 2:1 ug 4. Ang mga apostolis didto mikunsad ang Espiritu Santo sa panahon sa adlaw sa Pentecostes. Pero katong Espiritu Santo nga ilang nadawatan, katoy patinga lamang. O kay patinga, doon na pa'y kasunod. Tanawon ta sa Biblia, asa ang gisgutan. Kita ra ba mo ay nagsulti ana Bradjigi o ang mga apostolis mismo sa atong Ginoong Jesucristo mo ay nagsulti ana? Ato lang basahon ang kaduhang mga taga-Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sato pa patinga ra dito siya Brad Makarayo. Ug kung ato puning basahon sa laing translation kining patinga gitawag ni siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us.
His mark of ownership and giving us His Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to Him, and as the first installment of all that He is going to give us. Siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya o naghatag sa kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang igahatag kanato. Busa, pasiuna, first installment, sa ato pa, pati nga lamang, ug kato, gitawag og pasiuna. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kay pasiuna, doon na pa'y kasunod. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung asa man na, kinira. Di ba ang Espiritu Santo nga gisaad sa panahon sa mga apostoles? Nana ha? Nganong naingon anak man na sistema mga ministro sa PBCM? Nga ang sistema sa panahon sa kang David o naa sa panahon sa mga apostoles nganong naaman ang tubag. Kana nga sistema, kung nagpamatud mo sa dapit sa inyong magtutudlo nga Espiritu Santo nga inyong gila, nganong naingon anak man nga sistema nga ditong David o dito sa panahon sa apostoles naaman ang tubag. Katong pagdawat nila o katong naa ang Espiritu Santo kadto lamang sa Espiritu nga kahimtang. Ingon ana nga sistema. Sama kwao na tong sampol, mubasa ko sa panahon sa mga apostoles diin gihisgutan nila ang bahin sa espiritu sa atong Ginoong Kristo. Unsay gisulti ni apostol nga si Pedro? Niyas nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod bersikulo 11, sampol niya ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga igahatag kaninyo. Kini sila nangita og nagpakisusi, may tungod ni ining maong kaluwasan. Ilang gisusi, kinsang tawhana, unsang panahuna, ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo, nga diha kanila sa ilang pagtagna. Sa mga pag-antos ni Kristo og sa himaya, nga mudason niini. Sa wala pa ang atong Ginoong Kristo kanang mabasa, nga natuman sa tagna kanang Isaias 9:6, Isaias 7:14, natuman dia sa Mateo 1:18 hangtod bersikulo 23, pag-abot sa tukmang panahon, natao ang atong Ginoong Kristo, natao ilalom sa kasuguan, natao dia sa babae. Sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia, katumanan sa tagna, pero sa panahon sa mga propeta, sa wala pa magpakatao ang atong Ginoong Kristo, diha na ang Espiritu sa atong Ginoong Kristo sa ilang pagpanagna. Pero pag-abot sa tukmang panahon, walay makadiscuss o walay lantugi nga i-insist gini mo sayop ang giingon ni apostol nga si Pedro sa unang Pedro 1:10 hangtod 11. Espiritu man to sa kahimtang. Pero sa diha nga pag-abot na tukmang panahon nga tumano na ang nakasulat sa Biblia, munay giingon sa atong Ginoong Kristo, walay pagkasayloan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Busa dinhi sa side sa Espiritu Santo, dili babag ug dili na ingon nga kami makahimo na nga babag o ali sa among pagpamatud nga kami maulaw sa pagbutyag sa kamaturan sa kahanginan sa bisan asa nga mga jurisdiction. Ngano man tungod sa inungdan nga nasayod mi nga ang Espiritu Santong gisgutan ni David, gisgutan sa mga apostoles, nga gisaad sa atong gisulti sa atong Jesucristo nga mukunsad kanila espiritu sa kahimtang. Pero kining pagpamatod namo sa dapit sa Espiritu Santo, mauna ni nga nagkahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba anak brad Israel nga dunay gikayusahan ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo? Unsay prueba? Nang puriba na brad makarayo itong basahon dis nakasulat sa atong basahon nga Biblia, ang Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 sa yang putnot giingon dire, buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak, buot siya mabugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia, gitinaw o giklaro nga ang Espiritu Santo nagkahiusa ang amahan ug ang anak. Ug asa sila nahiusa? Ipadala na sab ang Espiritu Santo. O tanawa, ang mga apostoles giingnan mukunsad ang Espiritu Santo kay madawat ninyo pag makadawat mo gahom padya mukunsad ang Espiritu Santo. Kini na sab nga gikausahan, mauna ni karon nga ang PBCM dunay kaisog
walay ko kaulaw gikan pa sa 1960s, 1980s, 1970s, 1990s og paingon sa 2000 hangtod karon walay ko kaulaw ug wala na ingon nga among gikaulaw ang pagbutyag sa bisan asa nga mga radio station o bisan asa man nga mga dapit din kami makaadto. Sa maatubang namo nga mga tao nga makig-istorya ug gusto magpakisusi unsang doktrina sa PBCM, walay ko kaulaw ang mga ministro sa pagsaysay sa mga kamaturan nga gilatid sa balaang kasulatan. Unang-una, ngano nga ang Espiritu Santo gipamatud-an sa dapit sa among magtutudlo tungod kay gisulti na daan sa atong Ginoong Kristo. Dunay gisulti ang atong Ginoong Kristo nga ang amahan ug ang anak nagkayusan ni sila nga ang amahan mo padala sa Espiritu Santo diri sa kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo ug ang atong Ginoong Kristo mo'y nagsulti ug ang buluhaton sa Espiritu Santo pagtudlo sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Rome kung atong basahon ang Biblia? Ato kining basahon ng priba, Brad Macarayo, kining atong basahon karon kining libro nga ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 14, bersikulo 25 hangtod sa 26 nagingon dinhi. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako. Apan kun makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, nagkayusa ang amahan ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan, si Kristo mo nagsulti, ang Espiritu Santo puli sa atong Kristo, ang buhaton sa Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Kinsang mga tudluan niya, natural, mga tao. Ang pangutana, ug mo pahinumdum sab siya sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Unsa ba ang usa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo nga maka panglimbawt sa balhibo Bradjigi kung atong susiyon ang nakasulat sa Biblia? Kung ka na ang dakong kasakitan Brad Bacarayo, nga wa pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Ug ang prueba niya nato lang basahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mo mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa Biblia, muni usa nga ipahinumdum sa Espiritu Santo nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Ipahinumdum ni sa Espiritu Santo ngadto sa iyang mga gitudloan. Kay siya may mutudlo sa tanang mga butang. Kung kinsa silang tudloan sa Espiritu Santo ug pahinumduman, mao to ang mga alagad sa Espiritu Santo. May mga alagad ba di ay nga gisulat na daan diya sa Biblia nga ang Espiritu Santo dunay mga alagad Brad Israel kung atong susiyon ang Biblia? Na Brad Macarayo. Ato lang basahon diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 gingon apan gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadtos nagulipon kanato aron magalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi nga sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulatan. Kung unsa kining Dili sa ilalom karang sinulat nga kalagdaan. kung unsa kining espiritu Brad Macarayo nga diha kita magalagad mao kini ang Espiritu Santo. Katong nang basahon sa maura gyapon nga sita espiritong basahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Gingon kana diri sa pagpahayag. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. O busa sa nakasulat sa Biblia, duna gid ay litra por litra mabasa nga gisulat nga dunay mga alagad ang Espiritu Santo. Busa sa pag-alagad sa Espiritu Santo sa iyang mga alagad, ang Espiritu Santo pod may magtudlo kanila. O kinsa sila mga katawan sa Espiritu Santo nga mga alagad. So ang mga alagad po niya nga mga katawhan nga gitudloan sa Espiritu Santo sa tanang mga butang o gipahinumduman sa dagan man sa panahon gipahinumdum na sa Espiritu Santo ang gisulti sa atong Jesucristo nga nahitakdo diha sa Biblia. Ug ang pag-alagad ug pag-ampo naa sa Espiritu Santo. Doon na bagyo di ay pod, magkinaunsa ang dagan sa kalibutan, ang mga alagad sa Espiritu Santo. Na nangamuyo sa Espiritu Santo sa pagpangalagad. Naaba sa Biblia, Brad Rome, nga doon ay pag-ampo diya sa Espiritu Santo.
Ado na gyud Brad makarayo. Ug kini atong pagbasahon dinhi sa nakasulat sa Judas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, doon na day pag-ampo diya sa Espiritu Santo. O, nana. Dunay mga alagad, ingon ni ana, ngano nga kami nagpamatod sa dapit sa Espiritu Santo. Wala mi ingon nga nagpailami nga kami nangalagad diha sa Espiritu Santo tungod kay walay mabasa sa Biblia. Si kinsa man mi nga magpaila nga kami mga alagad sa Espiritu Santo kung walay mabasa sa Biblia. Kung kami nagpamatuod man kana kay dunay nabasa sa Biblia. Kung ang tao mo ingon dili tinod, inyo nang katungod nga dili mo mutuo ngano man sa matag baruganan do na tay freedom. Mao bitaw nga ang PBCM niami sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Wala po mi sa inyong nahimutangan. Kamusab, wala po diri sa PBCM. So doon na ta ang ato magsinabtanay lamang. Wala pa ta mo abot sa finishing line. Sa unsang paagi, nga sama sa gibuhat ni Hiyuba, giluwas iyang katawang Israel. Panahon sa ato Ginoong Kristo, giluwas ang iyang matinunaw nga sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Niya patay dakong palabuto no, dakong kasakitan. Magdungan o niya ta diri sa kalibutan sa pag-atubang niini. Kung muabot na ning gisultis atong Ginoong Kristo, pahinumdum lang, walay bisan o sa kakudlit o sa katulpok, nga sayluan, hangtod ang tanan matuman, Mateo 5, versikulo 18. Busa ingon ni ana ang nakasulat sa Biblia. Magdungan na ta, diya naunya nato, masukod, ug unsa giday katinuod, ang atong gisulti o ang atong gibarugan. Sa pagkakaroon, dili pa ta maghinukmanay. Pero sa atong nabasa, ang ato sa pagpamatuod lamang. Narna sa tao, o asa ang dawato nila. Ingon ana nga sistema. Pero sa stand na mo, gipahayag lang na mo ang gilatid sa Biblia para nga ang Biblia giya aron kita maidangat sa pagpangalagad ngadto sa Espiritu Santo. Nabasa na sa pag-ampo o pag-alagad, dunay nabasa. Kung maghisgot butag pagtubos, kung duna may dakong kasakitan, pahinumdum lang. Nag-ingon ang atong Ginoong Kristo nga ipadala sa amahan ng Espiritu Santo diri sa kalibutan ug mapahinumdom sa tanan nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Ug ang Espiritu Santo motudlo sa tanang butang, ipaulahis nato ng mga butang unsa mga butang itudlo sa Espiritu Santo. Unsa ka importante ang mga butang itudlo sa Espiritu Santo. Ato sang susihon kininda kong kasakitan nga ipahinumdom sa Espiritu Santo nga kini gisulti sa atong Ginoong Kristo. Karon ang pangutana, kung doon na may dakong kasakitan nga palaabuton, wala ba yata sa panahon sa ato Ginoong Kristo, naambay ta nining panahon na karon? Busa nahitunong ta sa panahon nga giingon, muabot unya ang dakong kasakitan nga ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Wala pa na masinatiis mga apostoles. Kung unsa ka kuyaw ang panahon sa lunop, mas kuyaw ning panahon na. Muna gisultis atong Ginoong Kristo. Pero unsa may gihatag nga garantiya sa tao, nga gilatid sa Biblia, parang makalingkawas ka na, musugot og mutuo ka man og sa dili. Ang gilatid sa Biblia, mao gini tinuod. Unsay lutsanan o kalingkawasan sa tao, ana, lain na pong katugsanan. Nga ang pagtubos, ana, nahipatik na diha ang Espiritu Santo, ang timbre, og ang patik sa Espiritu Santo, alang sa katugsanan ug sa kaluwasan sa tao. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, paningkamuti gyud nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makarayo to lambasan ang mga taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ato pa pagtubos Brad Makarayo, kung ato puning basahon sa Catholic Bible Brad Makarayo, gitawag na siya og luwas Brad Makarayo, luwason. Ato lang basahon ang Efeso kapitulo 20 bersikulo 30. Kapitulo 4. Kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsub-a ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iya na ug karantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Moabot man ang dakong kasakitan, muna among giingon. Gipadayag lang namo sa ire ni ining kagabhion karon. Kamo nga maglantaw sa Facebook o sa YouTube, hinuktukin ninyo sa makadaghan. Tulo kahugna nga pagtubos. Pagtubos nga si Hiyuba mo'y nagbuhat nga iyang gitubos o giluwas iyang katawhan nga Israel. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gitubos o giluwas niya ang iyang mga tinunan ug ang sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Lain na pod nga gikausahan sa Amahan ug sa Anak ipadala sa Espiritu Santo sa kalibutan aron nga ang mga tao katudluan sa Espiritu Santo.
matudloan sa tanang mga butang, masinangkapan ka sa tanang mga butang. Mapahinumduman ka sa Espiritu Santo sa dagan sa panahon. O kung mag-isgot ag dakong kasakitan, dunay kalingkawasan sa tao nga gihatag o gitanyag diya sa Biblia. Unsa? Ang timbre sa Espiritu Santo, ang patik sa Espiritu Santo, alang sa pagtubos ug alang sa pagluwas. Busa ang Espiritu Santo day muhimo na pod sa pagluwas ug sa pagtubos sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Busa ingon ni ana ang plastada nga gilatid sa balaang kasulatan. Karon, kung ang patik sa Dios o timbre sa Dios katubsanan og alang sa pagluwas sa tao, Brad Jisrael, atong tanahon, sa unsang paagi nga matimbrihan o mapatikan ang tao alang sa katubsanan o sa kaluwasan sa tao, nga kanang kaluwasan o katubsanan naa sa timbre sa Espiritu Santo, busa timbrihan sa Espiritu Santo o aron tubson sa Espiritu Santo o luwason ang iyang mga katawhan. Unsay prueba ni ana, Brad Jisrael, nga sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan. No, sa pagpamati sa maayong balita, Brad Makayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13 gingon, o pinaagi kaniya, kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita, mahitungod sa pagluwas kaninyo, ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw, giklaro nga ang Espiritu Santo mo ni gingon sa nakasulat sa Biblia, kung patik o timbre sa Espiritu Santo alang sa maayong balita. Mutuo ka sa maayong balita, natimbrihan ka, napatikan ka sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan. Magkinaunsa ang dagan sa kalibutan mo, abot man ang dakong kasakitan. Paningkamuti lang nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang nga naidangat ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa pagluwas sa mga tao nga ang muluwas na sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa nakasulat sa Biblia. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Rome, nga nagdala sa timbre o patik sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan o katubsanan sa tao. Wali nagigana sa Espiritu Santo, Brad Makarayo. Ang priba itong basahon din sa nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butangan niini ang mga manulunda na andoy sa pagsudong. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, wali di ay sa Espiritu Santo, saway ko kaulaw nga pagpadayag namo sa makadaghan dinhi sa iri. Sa bisan asa nga mga rejustisyon, ang katumanan nga nagwali sa Espiritu Santo mao ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Gipamugos ba na sa mga ministro sa PBCM? Wala. Sama sa panahon pa sa Israel, wala ipamugos. Panahon po sa mga apostoles, wala sila namugos. Mutuo ang tao sa ilang wali ug dili. Mao gyapon ni ining panahon na karon. Daan pa sa panahon pa ni Noe. Wala gipamugos ni Noe ang kaluwasan sa panahon lunop nga mong arka. Pero pag abot sa tukmang panahon, nakaani ug kalaglagan ang mga taong wa mutuo. Panahon po, nining panahon na karon, gipadayag namo nga ang katubsanan sa tao moabot ang dakong kasakitan, paningkamuti lang nga naidangat ka sa timbre sa Espiritu Santo nga gidala pinaagis maayong balita nga kanang maayong balita waling Espiritu Santo ug makuha lamang nimo dinhi sa pagtulon ang PBCM. Ingon ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ana ang plastada nga gilatid sa Biblia. Tulo lang ang gisgutan sa Biblia. Amahan, Anak, Espiritu Santo, Mateo 28:19. Nga ngalan sa Amahan. Isaiah 64:8, Isaiah 42 versikulo 8 giangkon sa Amahan ngayang ngalan Hiyuba. Ug gayang titulo Salmo 18:2, bato. Pag-ingon po sa ngalan sa Anak, ang ngalan sa Anak Roma 1:4, mao nga atong Ginoong Kristo. Ang iya pong titulo, Efeso 2:20, bato sa pamagang. Displikar ni Pablo. Duha na, Hiyuba nga mong amahan, Hesukristo nga mao ang batos pamagang. Duha na, bato nga mao si Hiyuba, batos pamagang nga mao si Hesukristo. Dumikan kay duna may Espiritu Santo, duna bagyod poy, lain na pong bato nga dili bato sa pamagang, dili pod bato nga mao si Hiyuba, naanda ba po'y laing bato nga gisgutan sa Biblia, Brad?
Jige? Doon na Brad Makarayo. Ato lang basahon ang pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaugon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan og paghahatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga doon na pay bag-o ngalan nga nakasulat sa batong puti ug sa among pagtudlo ug sa pag-ila nga ang batong puti titulo na sa Espiritu Santo ug ang bag-o ngalan nga nakasulat mutuo mag sa dili ang tao. Mao ang pagtulon mao ang ngalan sa magtutudlo nga nagtukon ni pagtulon ang PBCM. Ang ngalan mao ang Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Mutuo man ang tawag sa dili. Nasa screen ang hulagway sa among magtutudlo nga among gila. Dili na mo ikaulaw ang pagpadayag sa among magtutudlo. Ang katumanan sa bag-o ngalan Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Kung naingon ana man nga sistema, panahon sa Israel, naa na ba ang atong Ginoong Kristo nga gipanghimatud-an sa mga apostoles? Wala. Pero walay ko kaulaw ang mga apostoles sa pagpadayag sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mao ginay tinuod nga nahitakdo sa panahon. Ug niini pong panahona, wa mi ko kaulaw. Kay wala ta makasapon sa panahon sa mga apostoles. Panahon sa mga apostoles ug didto ta nga wala pa isaad ang Espiritu Santo. Ug nakauban tas panahon sa mga apostoles pagitaon ta. Ang mga apostoles asa sila aron masakop ta. Pero kay wala man ta kaabot sa panahon sa mga apostoles. Ni aman ta nining panahon na karon. Nga nahitakdo nga gisaad ang Espiritu Santo nga magtudlo sa mga butang, ganunot ang dagan sa panahon nga palaaboton. Ang atuan na lang nga nagibasa sa Biblia, mao ang gisulat sa mga apostoles nga dunay mga alagad ang Espiritu Santo, diha na lang ta muuban sa panon sa mga alagad sa Espiritu Santo. Aron magkahiusa sa pag-alagad o sa pag-ambit sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan sa tao, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Muabot man ang dakong kasakitan. Paningkamuti lang nga na apil o naa ka nahisakop sa pagtulunan din nagwali sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Nabasa Efeso 1 versikulo 13. Ana nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mauna nga sa pag-ila namo sa magtutudlo, gitukod ang pagtulon ang PBC niadtong tuig 1967 na restro tuig 1971 o kana ang pagtukod ni Master dunay purpose unsay purpose ni ana Brad Jiggy. Ang purpose niya na Brad Makarayo, una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, ang katuyuan sa pagtukod ni ining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohan ng pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot. Paghupay o pagkunhod sa tawahanong kasakit, paghatag o pagtambal, medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan o sa masakiton. O busa mao na purpose gitukod ni Master sama sa panahon sa mga apostoles. Madawat nila ang gahom pagmukunsa ng Espiritu Santo tungod sa ilang misyon. Dunay pagpanambal. Ang PBCM po doon na po ibuluhaton pag-ayo sa mga balatian. Mao na nga ang pagtulon ang PBCM nagsangyaw o nanambal sa mga balatian. Ginamit ang gitudlo ni Master kanamo og ang ngalan sa magtutudlo. Ingon ni ana. Kung naay di mo tuo, katungod na sa dili mo tuo, pero daghan pod ang nahimong nasakop sa PBCM tungod sa natad sa pagpanambal. Ingon ni ana og sa pagwali. Nga membro sila sa pagwali og namimbro sa pagpanambal. Ingon ni ana nga sistema, busa magkinaunsa ang dagan sa kalibutan lauman nato nga may gikahiusahan sa amahan og anak nga ipadala dinhi sa kalibutan nga Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Kinsa mao ang manluluwas nga mao ang Espiritu Santo. Litra por litra ba mabasa sa Biblia, Brad Jiggy? Oo, Brad Makarayo, litra por litra gid Brad Makarayo. Ato lang basahon ang The Passion Translation sa John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. Kung sa Cebuano pa, Brad Makarayo, paghigugma kanako, naghatag kanimog gahom sa pagtuman sa akong mga sugo, og ako mangayo sa amahan, og siya maghatag kaninyo, og laing manluluwas ang Espiritu Santo sa kanatuuran. Busa, ang Espiritu Santo litra por litra nga laing manluluwas nga ipadala sa amahan dinhi sa kalibutan. So kung mo paabot man tag dakong kasakitan,
Dunatay kalauman unsa ang gikayusahan sa amahan o sa anak nga ipadala nga Espiritu Santo diri sa kalibutan aron kita makabaton og manluluwas kinsa nasab ang Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Sa unsang paagi nga gipadadaan ta tungod kay aron kita matudluan masinangkapan sa mga butang sa dili pa moabot ang dakong kasakitan. Gipadadaan tag manluluwas nga mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Aron katudloan ang iyang mga alagad. Unsay trabaho sa mga alagad magwali sa Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa sa balaang kasulatan. Nganong naingon ana nga sistema nga ang Espiritu Santo mulugar nga mangluluwas dunay dakong kasakitan nga palaabuton diri sa kalibutan. Unsa nang dakong kasakitan nga giingon sa atong Ginoong Kristo mauna ang makapahimong walay sulod. Dinhi sa ibabaw sa naong sayuta ug maoy muhimong walay sulod ug mosunog sa taong nagkasala ug jutay lang ang manghibilin nga mao kana ang gitawag og tunglo nga mosunog sa yuta. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Ang prueba na Brad Makarayot ang basahon des nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6 giingon sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Yuba mao'y nagsulti nining pulunga. Tungod nini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuloy sa yuta nangasunog og jutay lamang ang nanghibilin. Busa mao nang gitawag og tunglo nga mosunog sa yuta kanang dakong kasakitan. Ikapilang tunglo Brad Romy? Aduna gi maabot Brad Magkarayo nga ikatulong tunglo. Ato lang pagbasahon kining nakasulat sa Bugna sa iyang kapitulo 11 bersikulo 14 nagingon. Miyagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa sa nakasulat sa Biblia ikatulong tunglo day unsa bang ikatulong tunglo nga may mosunog sa yuta Brad? JG muhimong walay sulod. Mao na ang kakusog sa gubat Brad Makarayog. Ato lang basahon ang Isaias kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kakabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayon niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa Biblia ikatulo daing gubat day ang gisgutan day sa Biblia. Kung ang tunglo gubat man, ikatulong tunglo ang palaabuton. Ang unang gubat 1914, ikaduhang gubat 1940, paingos 1945, 44 ingon ni ana nga ikaduhang gubat sa kalibutan moatubang patag. Ikatulong gubat sa kalibutan maunang ikatulong gubat muhimo nang walay sulod sa yuta. Busa maunang gipasabot sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan sa dili pa na moabot paningkamutan nato nga nakapangalagad nata sa Espiritu Santo. Unsang usa sa mga butang nga itudlo sa Espiritu Santo sa iyang mga katawhan Brad Jisrael. Ang usang itudlo sa Espiritu Santo Brad Makarayo mao ang pulong sa Dios. Niatong prebahan diri sa nakasulat sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 17 giingon. Ug gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo nga ikasukol batok sa kaway. Busa kana daing pulong day sa Dios mo itudlo sa Espiritu Santo. Unsay kagarantiya na Brad Romy kung atong basahon nakasulat sa Biblia? Garantiya gini nga duna gyud pulong sa Dios. Nga luwason ka sa pulong pinaagi ang ka sa gahom sa gubat, gipakasama og espada ang pulong sa Dios. Unsay prueba? Dinhi sa nakasulat sa Job sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa luwason day ka pinaagi sa kagahom sa espada nga mao ang pulong nga gitudlo sa Dios nga Espiritu Santo og magkinaunsa man magkagubat man naa ang pulong sa Dios nga makanluwas panahon sa gutom, sa gubat ug sa kamatay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Timan ilang nga wala nay halad pa o wala nay katubsanan pa ingon nga lukat kun ang tao magpadayon sa pagkasala sama sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo wala nay nagpabilin nga halad pa nga naas nakasulat sa Hebrehanon 10:26 26 o 27 kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos madawat ang kahibalos kamatuoran wala nay nahibilin nga halad inihaw tungod sa mga sala mo nantong paghalad sa Ginoong Kristo kundi ang usa na lamang ka makalilisang nga pagpaabot sa hukom ug kabangis sa kalayo nga magautot sa mga kaaway. Diha na unya ang mga tao unya ang matag binuhatan sa tao masulaya na unya pinaagi ni anang kalayo kay ang atong binuhatan sa matag usa magasulay kanang kalayo nga atong labangon.
nakasulat sa unang Korinto 3 versikulo 13, katapusang sitas, ang binuhatan sa matag usa makita raon niya kaysa adlaw sa hukom magapadayag man unya niini sanglit katong adlaw igapadayag man pinaagi sa kalayo ang maong kalayo mao unya ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Sa atong mga pagpangalagad magsinupakay man tag usag-usa pero wala muabot raon niya ang finishing line kanang giingon dakong kasakitan ikatulong gubat sa kalibutan diha naon niya masulayan nato ang atong gibuhat sa pagpangalagad na kaani bata og kaayuhan o dili. Ang amo alamang nga PBCM, timang-timbangan lang ninyo sa makadaghan ang among gisulti. Sa dili paulahi ang tanan. Sa ingon ni ana, kung makahukom kamo, magpasakop sa pagtulon ang PBCM mga lagad sa Espiritu Santo aron magkahiusa kita sa pagpangalagad aron makalingkawas kita sa pag-abot na kung kasakitan nga mo'y katulong gubat sa kalibutan. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Edwin Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio Kinyong alagad sa kanginan Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Iniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kinusab si Brother Romy Rama Camus. Kinisab si Brother Gisrel Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong papaminaw yang gabi nga natong tanan.